Human sa tulo ka tuig nga pagserbisyo sa inila nga mga pangan sa lalawigan sa Sugbo, isip gobernador o vice-gobernador, gipili pag-usab sa mga Sugbuanon ang duha ka incumbent leaders nga mo'y magduma sa lalawigan sa Sugbo sulod sa laing tulo ka tuig. Kapin sa usa ka adlaw ang pag-transmit sa mga boto gikan sa nagkadaiyang lungsod ug dakbayan sa lalawigan. Nagmadaugon sila si incumbent Governor Gwendolyn Garcia o incumbent Vice Governor Hilario David III. Si Governor Garcia nakakuha og 80.80% sa kinatibuk-an nga nibotar sa eleksyon niadtong Mayo 9. Samtang si incumbent Vice Governor Davide nakakuha og 50.60%. Sa labing unang higayon, miabot og kapin sa 1 ka milyon ang nadawat nga boto ni Garcia dinhi sa Sugbo. Miabot sa 1,478,436 ang kinatibuk ang boto ni Garcia kontra sa 341,455 votes ni Ace Durano ug 9,812 ni Nito Magnanao. Mo siguro to nakatabang sa nako nga karon mura og makapatindog balhibo ning atong nakuha nga mayorya nga labaw sa 1 ka milyon. Wa pa rin tingali mahitabo sukad sa kasaysayan sa Sugbo. Samtang sikit kaayo ang boto sa Vice Governor-elect nga si Hilario Junjun Davide III nga adunay 788,081 nga votes ug ang misunod niya nga si Doctes Hirosa nga nakadawat og 716,480 votes. Samtang sa ikatulong pwesto mao si John Enad nga adunay 52,784 votes. Samtang sa pagkakongresista, unang naproklamar sila si 1st District Congresswoman-elect Rhea Gullias ug 3rd District Congressman-elect Pablo John Garcia nga way kaatbang sa ilang distrito atol sa piniliay. Giproklamar usab silang 2nd District Congressman-elect Edsel Galeyos, 4th District Congresswoman-elect Janice Salimbangon, 5th District Congressman-elect Duke Frasco ug 6th District Congresswoman-elect Daphne Lagun. Gikatakda nga si 7th District Congressman-elect Peter John Calderon ideklarar pa usab sa COMELEC. Sa mga sakop sa Hunta Probinsyal, ang mga re-electionist nga sila si 1st District Board Member-elect Yoli Daan ug Raul Bacaltos ang nahimong mananaog sa ilang distrito. Sa 2nd District, midominar ang mga kanhi mayor sa Argao ug Sambuan isip mga board members. Mo silang kanhi Argao Mayor Doc Stanley Caminero ug kanhi Sambuan Mayor Raymond Calderon. Nagmadaugon sa 3rd District si incumbent board member Jimbo Bergonia ug Tata Corominas. Samtang si incumbent board member Kerry Shimura o Gracie Franco ang gipili pagbalik sa mga mulupyo sa ikaupat nga distrito sa lalawigan. Sa 5th distrito, silang Red Duterte nga incumbent board member ug ang bagong miyembro sa Hunta Probinsyal nga si Mike Villamor mo'y mipatigbabaw nga mananaog. Samtang sa ikaunom nga distrito, musilbi sa 12 termino isip board member sila si Tadeo Jonky Uwano o Glenn Soco. Sa ikapito nga distrito, way kaatbang apan nakadawat gihapon sa suporta sa ilang mga konstituwente sila si incumbent board member Jerome Lebrando ug bagong board member-elect Sarcy Baricuatro. Naabtan og tulo ka adlaw ang hingpit nga transmission sa tanan nga mga boto gikan sa nagkadaiyang LGU dinhi sa probinsya sa Sugbo nga mo'y gipaabot alang sa hingpit nga proklamasyon sa tanang mananaog. Kini tungod usab sa pipila ka mga vote counting machines kon VCM nga miabirya atol sa piniliay. Sama na lamang sa naobserbahan sa atong team nga kakulian sa mga VCM sa Lahog Elementary School sa Dakbayan sa Sugbo nga atong nabisita atol sa adlaw sa piniliay. Si Analiza Oy ang chairman sa BEI sa Cluster 233 sa Lahog na problema sulod sa 4 ka oras tungod sa malfunction nga SD card. Apan taliwa ni ini nakapadayon ra sa pagbutar ang tanan. Mipadayag sab sa iyang kalipay si Oy nga nagsaulog sab siyang adlaw ng tawhan atol sa adlaw sa piniliay. Taliwa sa makakulian, nalipay gihapon siya nga nakaserbisyo alang sa katawhan. A memorable experience. Wala ra ka, magiwa ka nakahunahuna mga dinang sa kamo service time. Di kaya nga mo, yes, kuha na magiging me to be of service. Kaya hapit na rabasan may mga retire. At least magpabili na may legacy diri sa among school. Kulbahin naman ang nahitabong piniliay sa lalawigan apan ang mga dagkong mga ngan sa mga politiko ang pabilin nga nagmadaugon sa mga dagkong posisyon sa Sugbo. Kini si Angelica Faisaniel alang sa piniliay 2022 with My TV Cebu.